Human madakpan, gikapkapan dayon ang suspect nga elektrisyan nga giila sa mga pulis nga si Elbert Sucayre Hinonsalo, 39 anyos, residente sa Proc 7, San Francisco Street, Barangay Colorado, Digos City. Unang nakuha sa posesyon sa suspect ang cellphone, marked money nga 1,000 ka pesos. Dayon ang pakete sa sigarilyo ug dinhi na nakita ang mga ebidensya. Base sa report sa Digos City PNP, gawas sa napalit nga usa ka sachet nga naisulod sa gituohang shabu, nasignitan pa ang suspect og laing tulo pa ka mga sachets nga naisulod sa gituohang shabu nga tanan-tanan mobalor sa 7,950 pesos. Ang operasyon gihimo bandang alas 10:29 kagabi nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Nunes II. Aron walay pagduda, gi-inventory sa tubangan sa suspect ang mga nakuhang ebidensya. Gidala dayon ang suspect sa Digos City Police Station o gikasuhan og paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.